Anyway, ikaw sa Dinoy. Sige. Gutom na. Gutom na. Anyway, kumusta naman ka, Al? Pero kaya ako. Alan Gapon. Unsa man ay kuan ka Unsa man? ng pag-pronounce sa imong second name? Novien. Novien. Pero Novienta años. Halak ka. May adlaw diay nato din tanan mga amigong mga amiga. So naata karoy interviewon, usa na siya sa pinakasikat nga nga nilalang, usa sa pinakasikat na mga kauban sa among kumpanya. So welcome Al Novien. Novien. So si Al was my learner before. Bago pa lang kayo ko nag-start, 'di ba? I think bago pa jud ko nag-start, and then sila nga ako ang first class. Di ba? Ha? Kaniyo Nagkaniyo kauban jud mi, pero siya usa siya sa ako ang first nga Michael nga trainer. Char. Promise. Bitaw, so natay mga buhaton mo actually nangaon mi diri sa Ramen Dojo. Wow. See there. It's yummy, it's spicy. Pero highly recommended jud ni nako. Ang Szechuan diri sa Ramen Dojo, guys, lamig kayo. Pero medyo ni mahal na sila. Before man go this I think 150 pa na siya sa one, but now it's just Okay, it's already 180. Hindi mo ko tika-on the record kay cup noodles na mga afford. Char. Ano naman, mga lucky me, mga gana. So anyway, natin mga pangutana karon. As promised, natin mga questions nga i-ask kay Al, di ba? So, nakabuang nga akong inbox, guys, sa kadaghan nga mga questions for you. O, di ba? So, wala dyan char. O, di ba? So, if you notice, makita na ninyo diri na daghan kayo mga nag-like po na ng post, and at the same time napuno akong inbox, guys. But of course kailangan akong i-filter kay ang uban medyo hindi man siya kaya so kailangan sensor mga sensor, pero na po ko ibang appeal diri gamay daw. So ato lang gibutangan og twist gamay al kay bawa ka friendly ba kay ni kunuhay nga ako ang channel char. Mahigop sa tao. Before na akong na-answer yung question, mahigop sa ako. Mahigop ka na para makusgan ka din. So love it. So, while you're eating out, natin mga questions din, no? So these are the questions na akong natawad. Mga kabuang na dyan siya tanan. Kulba na ka. So ganina guys, nag-filming daw ako, be ready. Kulba na daw ko siya pagayon sa mga questions. So pasensya na. I hope makakaon pa ka. So I know you're very excited, guys. So let's start now. So I'll pick one question. Kaya ni. Kana. So ayaw sa tanawa. Okay. The question is, I don't know if you can see, but this is tingnan kita ba mo, guys? Mo kita. O sige, pag-blur pa. Anyway, the question out is, outdoor or indoor? Ano? Halak ka. Outdoor or indoor? Ikaw na isabot. Kung outdoor ba or indoor? Outdoor. Yan o. No? Alam ko ba? Yan outdoor man. Mas challenging. Pero are you an outdoorsy person ba? Like, you go? Sa yung Instagram. Ako ba na yung is it okay? Akong ibutang sa comment section ng imuhang Yeah, follow me guys. follow me. Al Ventures. Al Ventures. Wow. Okay, sige. Unsa may imuhang mga outdoor activities that you like? Sat man anything basta outdoor. Oh my God, anything basta outdoor daw ng mga friends. So makulbaan na mga na friends kay mas skandal jud mo kung mag. So just Diba mas dumato mas sikat. Twitter na jud ka ana al sao na lang. Okay, so that's question number 1. So let's move to our question number 2. Choose one. Kaya lang. Sa mani. Sige. Time pa mukhaon sa ta kay medyo gigutom ko gamay. Unsa ka dako og unsa ka taas ang imong Pasensya. dili Gugma. tumbler dapat imo siyang i-measure. So unsa ka dako? Kani. Sige. So, Kanya tumbler ni guys. Kani. Mo ni obos sa tumbler. Okay. Tapos, And then taas gamay lang ani. Oh my God! Wow!
Grabe sa natal. Mas dagan kang masud nga coffee. Okay, coffee person ba ako? Yeah, just like myself too. I love coffee. Are you having fun yet? Numero jud ka ng karaoke na. Anyway, question number 3. There. How's your food so far? How's your ramen so far? Mas lamig gud sa cup noodles. True. Kaya ba ka mas ganahan kong nay? Si April Olisay, April. One day kanang na siya introduce na ko nga I don't know, it's a Korean brand na noodles and it's really good. More sa siya ngani. Oh. Hala, nagkaon man ni ani guys. Dodanon ba ka? Ha? Dodanon ka? Dili. So, ano yung question ni mo? Third question. Anong linginon ang kug mo before ipalapik? Yuck! Ikaw, buhat ka. Buhat ka na, dili. Pabuhat ko na. Buhat ulo. Uy, nga na, magod yun na. Nga na daw, gano'n. Kahit Okay, ito, para layo Glaptik mo, layo ang ang padulngan. Sama sa kalayo na tong padulngan kung magtarong ta sa tong trabaho. Are you ready for your next question? Kani, nidating nga question, unsay size sa imong tiil? 11. That's quite big. Wadabog sa patos sa kiragod. Wow, sponsorship. Bitaw, why not? So if you wanna give something, so size yung sapatos. So mudawat naman sa siyang mga sapatos nga gikan sa imon. Basta gikan sa heart. So, choose your next question. Dagan pa kayo mga questions. Kani. Unsaon nimo pag-uyog kung ang instruction sa botelya kay shake well? So, unsaon be? Unsaon nimo pag-shake well? Sige, gamiton po na natong coke. Kanina sa dangko. Gamit na kanimo. Gas na rin ko. Shake well. Ano na? Halak ka! Millions of Australian jaws will Bariya ka! No. Di, well man, like, para di man mo, mulugsot man. Basta paspasod. Dapat smooth lang. Mas nga mag-smooth good. Ayun ko. Landok na kuha niya itong mga storyan, guys. Okay, choose another question, sis. O, di ba? Halang na tayo doon. Dako ba daw? Dako ba daw ang imong deodorant? Mas ganag ako. Nga naman. Dugay mahurot. Okay, so bito, sakto sa juga. Ako, kung mapalit ko deodorant, ganahan ko ka ng mga dagko ng mga sizes kay dugay dyan siya mahurot. True. Ganyan ka magkita sa deodorant. Tapos bye. Judurant. Judurant, di ba? Bariya ka! Kasi halang na dyan kayo guys. Halang, Siguro guys. lamay tayo siya. Di ba, nagipang sip-on na may, gipang Ipang ukal na may. ukal. Okay, another question. Sige, hinamdom dyan ko, sorry, hinamdom dyan ko kung kitsay nag-ask ka nga question. So, pila na kaka-oras virgin? Week na. Week na. Weeks maybe. Bariya ka! Weeks na daw guys. So, katong mga naluoy niya. Uga na kay ko guys, promise. Uga pa daw siya sa disyera niya. Boxer or brief? Depende. Ano man? Kaya kung mag-gym ko kay mag-brief. Bitaw na. Basket brief. Pero kung malako-lakaw kay boxer. Okay. Kay sayon ubuon. Ulo. Kay mahubog mo ko sa good. Halak Ala. Dito na. Okay, guys. So, kabalo na mo kung magtigtagay mo ni nag-boxer na siya. Bitaw. Okay, so... Para sa mas lakra ba? Uy! Sige, we have muna yung final question, guys. So the final question is, ngit-ngit o hayag? Hayag. I know, right? Hayag, anong sa hayag man? Para klaro kayo. Bitaw, mas gamit ako hayag. Lights on you always. Lights on always. Okay. Sige, sa tanang butang,
O syempre naman kung magbasa Oo, siguro ayaw, ka, di basa ba? Or, nice good kong haya, guys. Correct. Kaya imo makita tanan ba? Oh, shit. Anyway, so that's it. Na-answer na ni Al tanan ang mga questions. And thank you so much sa mga Yes, I tao. survived. Yes, you survived. So thank you so much sa akong mga friends, sa akong mga subscribers ngayon taon. Nag-send og mga questions for Al. Yes, and then watch out Al, natay ka ng what's this, launching. Launching sa t-shirt nga Yes. guys. So I'm very Right, excited to share that with you as well. Kung unsa kanindot ang t-shirt sa Baliha, courtesy of Mark. So nindot kayo pagka-print guys. The quality of the shirt is really nice. So there, daghan pa kayo tagstoryaan diri sa Baliha kabay. So thank you so much Al. Thank you, AJ. Game kayo si Al sa atong mga questions karon. Oh, di ba? Di ba? Napagapon kayo halang na dyan kayo. Ito sa guna, ito sa... Thank you, Jugayo, guys, for watching. I hope you enjoyed this video. If you like this video, please don't forget to click that like button and share this with your friends as well, so that, we'll just spread positivity. And if you want to recommend someone sa DI na ganahan ninyong interview, if you really want to know them, more, so please don't forget to leave a comment down below para ako siyang ma-PM niya ako siyang ma-invite and Ma-feature, ma-feature po. So thank you so much again. Thank you, AJ. Yay! Okay, bye guys!